Hello mga ka-listeners. Kaduharon nga booster na po mga ka-listeners sa anti-rabies. Dako sa padung sa animal drive. Inject po ka-listeners sa anti-rabies booster second dose. Dito sa City Hall Animal Drive. A little longer than a few minutes later. Mga ka-listeners, naman nagili kong pa-inject mga ka-listeners sa booster ikaduha nga kuan anti-rabies booster. Matabok na po dire sa kalsada. Hello mga listeners. Good evening yun yan, no? Nya katong video nga gaon na mo to ang kuan. Ang pag ikaduhang booster tunaw sa kuan sa anti-rabies. Nya sa dili pa ta magsugod sa drama. Tungod kay init ang panahon, itag sa nako ning portable nga electric fan, no? Para sa panahon nga init kaayo ba, no? Magamit ito eh. Dugay na ninaho pero wagi pang solid ning kuana. Solid mga ka-listeners niya kapay suga. Pila na ka years, murag 3 years na siguro. Okay kayo, legit. Unya masiganahan mo ba kay init yung panahon do, no? Labi na katong na sa mga wala joy kuan ba. Parehan ako nga nagkalig og solar or kuan pobre jud kay himtang ba dili wala yung mga aircon di nani atong gamiton, no? I-charge naman dali ra, no? So di na kinahanglan magsige pagsaksak sa kuryente, i-charge nimo ni madadaan nimo pigasa, no? Si pahuyop nimo na si mong gihigop nga sabaw, no? Yung sa pay mo gamit kay ni mga ka-listeners, no? Ako rin itag dire kay mamasin-basin gyapon, no? Salamat kay sa mga katong duha ka buok nga ni order dito sa John Tint na ako nga
mga tag no, na ako yung mga gipang tag dito na duha ka buok na on order. Salamat kay mga listeners no. Unya magbasa na ko dito sa comment ron. O di sa day unya na lang. Unya na lang guman sa drama ko magbasa sa comment kay aron di na mo taas mga listeners no. Unya ako bay balo ninyo na naami kuan nami Calcita Biners official na YouTube channel sa mga upakita sa mga video mga katawanan nga video. Dito ninyo makita akong pagka artista kunuhay no. Makita ninyo dito akong pagka artista kunuhay sa Calcita Biners official no. Na ako makauban sa dito no sa mga grupo. So siganahan mo bisita dito makatanaw mo sa mga video, i-like lang sa ninyo, comment sad mo aron makaibaw ko nga ning tan-aw mo sa mga komedya. No? Balikon mga Calcita Biners official ako na i-type din Calcita Biners official para baka naman mo laayon mo tanaw mo sa mga video dito makatawa sad mo murag imposible di mo makakatawa. Kasi di ko komedyan pero tungod sa amo ang mga video kay pang pagkatawa murag naa joy makatawa gyapon ninyo. Kay nagpractice ko min artista ba no. Nya i-follow sa mong Facebook page sa Calcita Biners dito sa Facebook no kay nami mga reels dito nga gi-upload. Pero ganahan mo og kanang pwede niyo ipasalida sa TV diri mo sa YouTube sa among Calcita Biners official kay pulse widescreen gid ba. So malingaw mo sa mga gi-upload nga mga komedya no, comedy vlog. Unya napay kaming namo lagi katong wa pa nako kuan katong kay gibalik maguna kong trabaho kay tungod lagi sa mga lagda sa YouTube no. Una akong gitrabaho balik ang mga video namo sa una. Akong gi-upload balik ron gi-remastered nako ba yan. No? So katong mga wa pa ka kita sa mga video murag wa man siguro koy murag wa pa man siguro mo kita tingali kay wa man koy na familiar dito nga nag-comment katong mga sa una pa nang upload ba wa koy na familiar nga mga listeners o day usa man sa tuwi familiar na ko nga listeners ato nga naka-comment kasagaran wa nakadung dito una wa sila kay baw nga artista kunuhay ko dito. Yung mga listeners diri wa mo kay baw nga artista na dai ko kunuhay ko dito. Kunuhay ra gud. Ita mo mga vlog dito mga komedyar ba mga patatawa. Ya. Kato kana mo mga komedya mga nagsugod man na kanang pista to wala to kanang script diretso na mo ang mga komedya ba dya. Katong sa una na mong upload ning kuan yun siya trending to dayon kay murag kami pa may nakauna atong upload kanang mga party na mista ba i-trending na to paspas kayo pero tungod kay sa sunod na mo mga upload kay naman may mga nalambag sa lagda sa YouTube mo tong wa na may gi-recommend sa YouTube pila ka years nabiyaan na mo no murag 3 years na sa siguro nabiyaan karon akong gihurot og delete kaya akong gi-review gi-remastered nako ba so katong mga wala kay balo nga mga listeners makita ninyo na sa amo ang kuan sa amo ang Calcita Biners official amo mga comedy vlog Calcita Biners official dire sa YouTube sa Facebook kanang Calcita Biners i-follow sa ninyo mga listeners among Facebook page no unya dire sa YouTube i-subscribe sa ninyo lang diya tan-aw mo sa mga video niya comment sad mo aron mahibaw ko nga ako mga listeners dire naminaw tan-aw sa mo ang kuan sa among mga comedy vlog ito yun ang mga listeners kay para malingaw gyapon mo babisag wala patay mga ma-upload nga drama at least na mo'y kalingawan sa tan-aw ba sa mga acting no di man may artista pero ning kamot gyapon may nga makahimo og lingaw mga kalisteners ba niya kuan para madasig og samo tong mga amigo nako kuan mo ato tan-aw mo sa mga vlog no nya i-like ug i-subscribe sa ninyo nya i-share ninyo sa inyong mga kaila nga ganahan sa malingaw no
O, dito maglangan mga kalasanas, paminawan niyo ang part 7 sa Gugmang Binilanggo. In the night that I love to behold. Sa miyaging yugto ning sugilano nato na sayran, Renan Palacio ang gustong inga ni Renante sa anak ni Talia. Ugwa na musupak ni ini si Erika. Unya nakagawas na gid sa ospital si Talia tungod sa iyang pagkabughat. Ug diin giamaman na siya ni Gino nga ipasagop na lang ang iyang anak kang Dr. Renante. Tuod man nanawag siya kang Erika. Ug karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Gugmang Binilanggo. I love you how I do. Hello. Ma'am Erika, ibalik na ko ang akong anak. Ihatag unat na ako nga tibuok ang kwarta nga imong gidawat gikan ako Talia. Ma'am, ayaw ko pugsa sa pagbulgar sa atong sikreto. Unsa to? Gihulga ako nimo Talia. Ma'am, ayaw ko pugsa sa pagbulgar sa atong sikreto. Unsa to? Gihulga ba ko nimo? Gihadlok ko nimo nga mahibaw si Renante nga siya ang amahan ni baby Renan? Oo ba? Kung dili mo siya ihatag na ko, ma'am, mao ka na ang mahitabo. Og nagtuo ka nga iuli gyud ni Renante nimo ang bata. Kung mahibaw siya sa tinuod, ha, Talia? Ha? Kabuko ko nimo. Hoy, maayo nang mahibaw ka. Nga pinangga ni Renante ang imong anak. Og musamot nang dili ka makahikap sa bata. Kung mahibaw siya nga imo ning gibaligya nako. Ma'am Erika, Nagtuo si Renante nga baby maker ka Talia. Nga giplano gyud nimong ibaligya ang imong anak nako aron makakwarta ka. Busa ayaw paghandom o pagdahom nga makahikap ka pa sa imong anak kung mahibaw si Renante sa tinuod. Kana, muhiya ka. Kay maura ka ni imong mahimo karon. O kung ako pa ikaw, ipasagop na lang nimo namo ni Renante ang bata. Ipasalig ko nimo Talia. Dili na ko siya pasakitan. Pangkaon ako siya. Sama-sama tuod ko yung anak. Talia, kamita ka ng utok mo. Ikaw nga kakwarta tungod sa imong anak. Busa ipasakop siya nako. O kalimti na siya. Wiset. Kinsang nanawag, Erika? Renante? Ganihar ka diha? Sige dihatag ni Ma'am Erika imong anak mo. Oo, Kay mo anak oy. Tuwa na lang imong anak. Kadawat pag yung kagbayad mo nga. Kay mo hilak lang. nahadlok lang yun ko, Gino. Sabi kadlukan mo. Si Ma'am Erika. Usbo na ko ano wa lagi kay mahitabo. Awa kay way da utang mahitabo taon sa bata sa ilang mga kamot tungod sa mga oy. Pero lain kung masuko si Ma'am Erika, Gino. Nalimot ka, nga iya kong gipusil. Ito no. Itong giyan na sa Ginoong tanda na eh. Mao ka na. Ang way buot nga Talia. Makalagot. Nanawag ni sabkay kuhaon si baby Renan. Love, ayaw biyag gihatag niya ang baby ha. Dako na siya nasapit na ako. Ayaw ka bala ka, Erika. Kubinsihon ko siya usap. Unsa? No. Ayaw pagpakikita niya nga wa ko ha. Ha? Kinahanglan na agad ko kung makigsulti ka niya. Oh, oo. Pero, manuwag na lang tingali kung usap niya sa phone. Love, ang maayo pa. Ang abogado na lang ang patawgan niya. Siya ni pakumbinsihan ni Talia. Aron ipasagop na ang bata na to. Okay, sige. Ako ni bahala. Lalang! Lalang! Amerika nga naman, ma'am! Hain ba si Lalang? Doon na sa sloy.
Pwede mo ka tuluyo ni Lalang? Ingna siya, ha? Pahilo mo ning bata. Og ipasuroy sa gawas. Ako ingon, ma'am. Ay, ikaw di, ma'am. Unsa man ka? Patamperos ka? Maligo na ko kay doon ako'y meeting karon. Ingna siya nga siya ni bahala sa bata. Siya, si Lalang di mo yaya karon, ma'am. Oo, siya mo iyaya. Busa ipaatiman niyag maayo ang bata. Sige, ako ingon, ma'am. Ako ingon. Ipaatiman yun ang maayo, ha? Bantayi yun. Tutuki yun. Oh. Kay oras nga makakita ko bisag kamay pinaakan sa panit ni baby, patay mo na ko. Ako'y magtanaw kung yatiman ba ni Bayo. Kuyawa ko ng patay, ma'am. Ay, kuyaw di, ha? Uy, Sige na, lihok na. mapil ko ni da. Atiman na ng bata. Sige lang, mapil ko itimas bata, ma'am. Mapil ko itiman para... Magkikita ako sa abogado. Sabutan na namo ang buhaton. Unsaon nga legal na tong ma-adapt si Baby Renan. Daghanig requirements. Ikaw ni bahala ni anak love. Basta mato na lang yun si baby Renan. Dili na ganyan ako makuha si baby. Pero... Kalain sa kong gibati. Ngawa na ako ang akong anak. Gusto ko siyang makita. Gusto ko na makita ang akong anak. Oy. So, iwagan mo na sila, ha? Gino, Ayaw, ana, day. Musangko ka na hospital, day. dili lang yun ako kapugan, Gino. Imingawalan ko sa akong baby. Ay. Gusto ko makakita niya, Gino. Gusto ko magkakos niya. Gusto ko mahawag ni Baby Renan. Lalang. Kain ka man, Lalang. Di ba ko kapahiram naman yung bata, oy. Lalang! Kain naman ka, oy. Sama, nakilag ng mayo. Busog ka ng bata. Pasto na siya, lulo. Lulong ko, sir. Nalimot ka na ako. Sayaw-sayaw ko ng mayo. Ako na nang isaw-sayaw ng mayo. Tatsa, tanggo, guman pa. Hindi mo hilom. Basta kumingaw na sinahan. Ha? Yung mura. Yung sa omen na ito ron. Wa naman na inahan. Ang inahan-inahan. Nilakaw naman. Mas Baby Renan. Hello. Ambot inidok. Oy! Di mo mo hilom. Ang baby. Ako na nga kuguson. Ikansad. Dali na, Baby Renan. Ilom na, baby, ha? Dali. Magkikita naman ka sa abogado karon, Renan. Opa. Pero ako na yung pakatulgon si Baby Renan. Baby, ilom na. Ha? Ilom na. Ang iga! Nilo magkalit. Nakaw yun mas yung pagkugusdok. Ikaw, ha? Mamili kag mukugos ni mo? Doon na ba yung ilakaw si Daddy? Mura mo na siya ikaw, Renante. Sa una, ako gay magpakatuog ni mo. Kaya gusto ka sa akong posisyon pagkugos ni mo. Ang dami na lang siya gatas, Lulong. Kay kon matug ni, mulakaw na ko. Pasagdi lang muna ko din, Gino. Gusto ko magunaw na ako noon sa kimaayo na kumuha to. Kapani mo lang. Alayo una tayo nilapit, ha? Dili, Gino. Oo, sir, dili. Dili mahimong magpalayo ko sa akong anak. Kung sabay na si mo una, ha? Talia? Gino. Oh. Gusto lang ko makakita sa akong anak. Kana lang. Mahuwato ko sa pilya. Ay, nagbuhata, oy. Ay, nagbuhata. Hambatan ka dito, Erika, ba? Pero gusto ko makakita sa akong anak. Gusto ko mahawag niya. Gusto na ko siya makakus. Iiyak ko ni mo, oy. Mau kini ni
Gino. Murag yun ay bahin sa kong kasing-kasing ginawagtang. Huwag kang ako lang anak ang magkahulit sa mga pagbati, Gino. Talia, kinahalang planohon tanig maayong tanan. Ug unsay atong buhat. Tabangi ko, Gino. Gusto kong makita ang akong anak. Please. Sige, kinin lang eh. Pauli ko sa bilya. Ha? Mapauli ka? Uni niya. O sa may buhaton ni mo. Kawatan ba ni mo ang akong anak? Di ay. Bistura lang ako. Manilit sa ko dito. Manamilit ko nila. Kaya asa man di ay ka? Umungan ka. Ayaw pagpahawa dito, Chino. Ya, ikaw, kinahanglan mong dunay mga timan mo. Kinahanglan mapabilin ka sa pilya. Aron doon ako'y kontak sa suwid. Mahimo ba? Oo, sige. Todo. Sige. Pero, sabot ha, kinahanglan sundo ni mo ang tanan akong tambag ni mo. Oo, Gino. Bisan sa pangitambag ni mo. Ako sa doon. Ayaw na pagpahawa sa pilya. Okay, sige. Anya ikaw? Mangita ko kabangan ko ato. Sige, tabangan ka lang. Una akong paulis, bilya. Oh, Mayong good day, Dok Nante. Gino? Sorry kayo, sir, ha, nga nag-awol ko. A man without love, ha? Kuan kining sanang ipahilon na sa nakos taliya taon, sir. Kumusta na siya? Kuan kining nag-uol, gibingaw siyang anak. Gino, mayo kay mi pauli ka na. May pabor kong pangayoon mo. Unsa man na, Dok? Kumbinsiha si Talia nga ipasagop na lang namo si Bebe Renan. Oo ka na, inuundo ka kung masagit ang bagana na. Mura na bang namati ito na ako, Dok? Alam, mauna ng panghupaw ni mo, God. Noon sa maka. Naluoy lang kong Talia, Gino. Nahibaw ko sa kabugat sa iyang gibati karon. Ngawa na niya ang iyang anak. Luoy kayo, Dok, eh. Sa gilag-hilak. Ngaon lagi taon siyang anak taon. Kining, Dok, mahimo mo nyo? Oo, unsa man na? Mahimo ko anak kong pictures, Baby Renan, ha? Aron makakita po sa taliya ba? Aron di mo sigihilak ba? Musamot nga dili siya makalimot sa iyang anak kun imo nang buhaton, Gino. Maluwi lang sa taon, Dok. Aron bago pa siya ng anak. Kuyaw ka mabugat siya, eh. Sige, maghilak. Okay. Kuhain na karon. Mayo kay wa pa si Erika. Okay, salamat, Dok. Dear Diary. Sakit kaayo ang akong gibati karong adlaw. Sakit ang mingaw nga gibati ko sa akong anak ni Baby Renan. Oy! Ling! Oy! Lulong! Lulong na. Lulong na. Naman na lagi ka. Ukoy. Abi na kung nilayas na ka. Mabawa na ka din eh. Nahibaw naman kami ngaon sa ko din mo. Labi na ikaw, Lunglong? Mingaw ka na ko. Mingaon ko din mo? Uy, naunsa nga nung naunsa ka. Ay, mingaw lang ko. Sa akong mga trabaho din eh. Mingaw saan? Unsa may gusto niyo mo ni. Kita naman ta. Lips to mo. Ayoy! Sawan. Unsa mo bulgar. Kuha itong picture niya si Baby Renan, Dong, ha? Long? Unsa ni mo imong cellphone? Imukuan. Picture Ayoy! ko sa akong cellphone. Ngano ayaw man, ha? Imo ning anak, di ka masugot, ha? Ayo, do. Sugot ka ni Dok Ninanting. Kuha ko picture bata. Nung sa mga kaway. Busahin pa lang, di halong. Talia. Gino? Asa na? Nganong nabalik pa na yun ka? Cellphone na eh. Oo, dahil nagka-picture niya bibirinan, oh. Tarawa, oh. Ambi, Gino. Tarawa niya, oh. Ha? Awa. Hala, ang akong baby.
Nagkatuog siya, Gino. Wala, partituga taon. Unya, kumusta naman siya dito sa Bilya? Si Lolong may nagatiman ni hasta siguro sila lang nagatiman sad. Adi kay kami nga kay na may daghang picture si mo bibi oh, naraw. Oo. Salamat kay Gino. Ay, may problema na ako di lamang ko magdugay ha. Isugo ko palit gasol ha. Balik di ko biya. Lolong, Ma'am, kumusta naman akong baby Renan? nakatog na, ipakatog nila lang. O sige, ako ni bahala niya. Ikaw ni matiman niya, Ma'am Erika? Tawgon talang ka kung magmata na siya. Sige. Sila lang, di natin mutagon. Ako na tagon mo, sige. Kini, ma'am, nakakita ka sa multicab sa garahe? Wa man. Nga naman. Kisam di milakaw nga daang multicab, ha? Si Gino. Ipauli naman. Ni si Gino? Ang traidor? Dinhi siya, ma'am. Iya maganing kukuha ang picture si Bibirinan. Panuway siya! Kagwapo gid sa akong baby Renan. Kadaghan ini mga duwaan sa iyang kilid. Anak. Dato gid kayo siyang tan-awon. Baby Renan. Sorry ha. Sorry nga. Nga dili ako ang nag-atiman nimo karon. Sorry ka anak. I'm sorry. Ako unta ang nagpagkatuog nimo karon. Ako unta ang mapatutoy nimo. Sorry nga natawag ka ng kalimutan na sa gubot nga sitwasyon. Pero ayaw ka malaka. Naamang kasi mong papa. Huwag naipaw ko. Dili ka masagda ni Daddy Renante ni mo. In my dreams, you are alive and well, precious child, precious child. In my mind, I see you clear as a bell, precious child, precious child. Nagpamako ka. Wingi ka tanim mo. Nga nung gikuhaan mo picture si baby Renan, ha? Samtang natog? Oo, kuhan ka ni. Nga no? Pero huwag sa taliya siyang anak mo. May pagkabutang din eh. Ay, narikos ba, ha? Panuwaya ka? Kinahanglang mawagtang sa among kinabuhi si Talia. Grabe, basta picture. Unsa? Bisag picture pa ni baby Renan, dili ko gustong maadto ni Talia. Kinahanglang kalimtan ni si baby Renan. Nagkasabot ka? Salpahis ka? Buot-buot ka, ha? Ha? Ayay! Ma'am, kasuga na ito mga paka! Tungod kay traidor ka! Erika, unsa naman tadi? Pero salbahis ay, nagbuot-buot ang picture ni baby Renan. O yung gihatag ni Talia. Wa siya magbuot-buot. Gihatagan ko siya pagtugot. Renante, huwag nga naman ko no, ha? Nga naghatagan man yung pabor kitong bayhana? Inahan siya, Erika. Gamayng pabor lang ang gihatag ko niya. Ang makita lang ang anak bisan sa picture. Dili ko musugot. Unsay dili ka masugot? Di ko musugot nga may connection pa si Talia din sa ato. Pusa dyan ang pamutos. Marika ay, sa pagkaon na mo, boy. Layas karon dayon. Gipapha na taga sa imong trabaho. Ay, lagi pagkaon na mo, pida sa di mo. O sa'yo pagana. Wa kay hinungdan pagkakatabang, ha? Di ka mulabag amo? Laban ko ninyo, ay karong tao di ko mulaban. Kung milaban pa ka nako, dili ka musunod sa sugo ni Talia nga kuhaan og picture ng anak. Pusa layas. Layas! Dili, Erika. Salamat, mitingo ka niya, Dok. Way labot sa trabaho ni Gino ang iyang sa. Busa dili siya mahimong palayason tungod lang kay gihatagan niya picture si Talia ni Bibi Renan. Hangtod
ikaw? Mulaban kang Talia? Erika, inahan si Talia. Ako nang ina ni Baby Renan! Ako! O ikaw, Chino, pahawa ka rin na yun! Di na mahimo, Erika. Papa, Ako ang nagdawat ni Gino dinhi. Busa ako. Ako lang ang makapapahawa niya. pero Papa, magda siya kasamok na to. Tungod kay naa pa sila kontak ni Talia. Liliman ka? Gihatagan niya picture si Talia sa iyang anak. Natural ka na, Erika. Tungod kay hinukad sa iyang sabakan si Baby Renan. O di na nimo mabatyagan, tungod kay dili ka pa inahan. Papa, Lako na sa mong trabaho, Gino. Oh, salamat, Dok. Renante, Papa, kinahanglang maputol dayon ang connection ni Talia sa iyang anak. May mong putlon nimo ang ilang panag-uban, Erika. Pero ang gugma sa usa ka inahan sa anak, di nimo mahimong putlon. Pero Papa, Pasagdan lang una nato na si Talia nga makakita bisan sa picture na lang ni Baby Renan. Nakalitan siya sa ilang panagbuwag. Uy, mausap ka na ang nitabo sa una sa inahan ni Renante. Sa gamay pa siya, sa dihang napugos kinig largas gawas. Kasakit nga dili matugkad ang iyang gibati ngadto kang Renante. Ug nakasabot ko nga mausap ka na ang gibati karon ni Talia. Busa, inanaya sa pagtangtang sa iyang kasing-kasing si Baby Renan. Salamat, taon. Huwag kong papa. Taon. Kuskan nga akong magaw na. Ligon kayo. Oy, hala. Uy, si Talia. Hello, Talia. Langga. Kumusta nang akong anak diha, Chino? Okay ra. Natug atong bibi. Ay, binin mo langga. Papaunta ko taon nila ni Ma'am Erika tungkol sa paghatag na kong picture ni Bibi Renan. Pero huwag madayon kayo di mo masugot akong mga amo. Si Doktor, o sino yung taon ito kayo? Naangin ka tayo nung untungod ako, Chino. Ay, darling, langga. Tuon sa kong laway, ha? Inana, ginang magmahal, oy. Si Talia na, Gino. Dok Nante, Dok Renante, di ay. Ang binangin mong phone. Muguti ka, o niya, Dok. Hello, Talia. Dr. Renate, ikaw kini? Oh, ako. Dok, sorry nga, nagsamok-samok ko ni Chino. Talia, gusto lang ka na akong pahibaon nga kung unsay gusto nimong pangayoon kabahin sa imong anak, mahimurang ako imong tawgan. Talia, inahan ka ni Baby Renan. Busa, hatagan ti kag update sa iyang kahimtang diri sa villa. Ako na kining misaad nimo, Talia. Nga ati manon ko si Renan. Padakon ko siya sa hustong pagpadako. Huwag dili ka masagot nga. Pasakitan siya ni Ma'am Erica. Dili na mahitabo. Dili na ko natugutan. Salamat, Dok. Pwede na ba tayong magkita uban sa abogado? Kinahanglang legal kong masagop si Baby Renan. Aron, legal ang among mahimong relasyon isip amahan ug anak, Talia. Tawag ako anytime. Kung anda mo nang ipasagop na ako si Baby Renan. Manghinaot ko nga makahunaw na kag maayong ugma sa imong anak, Talia. Leche, nakiksulti na sab si Renante kang Talia. Okay, sige. Ay. Unsa na may sulti sa maldita? Kaya sa man yun niya ipasagop na tong iyang anak, ha? Erika, kinahanglang ipahiluna ang tanan. Pag-ubang na tao ang bata, kinahanglang musunod ta sa hustong proseso sa pagsagop og bata. Nagkusulti naman kamog ang abogado. O tambag niya nga kinahanglang pagbuot yun sa inahan nga ipasagop si Renan nato. Dili nato pugson. Leche, Erika, naunsa ka ba? Kaisog na ba rin mo? magkalagot mong hunaw-hunaw ng bayana. Daghan pag siya hasol. Nga nagkakwarta naman ta siya nako. Kinahanglang magpaabot nga mufkom si Talia nga ipasagop nato ang bata. Kinahanglang mo pirma gyud siya.
Kinsa man gani? Charan! Ako di, Talia. Ikaw ba? Ganun ko man lang ka mo tingog. Wala. Nagtog pa jud ka. Surpresa man ni, surpresa ba? Ha? Surpresa. Surpresa? Oo, Unsa man na? surprise. Picture sa ni baby rin. Oh. Hain! Abi pakita rin yung chino. Kalma lang. Ako ning favorite ba? Ako ning padako para makita gyud mo klaro. Tanawa. Tanawa. Ha, unsa man? Wa po kisa, ha? Kagwapo sa kong anak, Chino. Oo lang. O pasalamat kang Dr. Nante Talia. Ay, Dr. Rinante. Kaya imo nga sa imong anak. Nantir ba, no? O Rinan. Dr. Rinante. Kaya siya magitaw yung sugo na ako nga picture ng taon ni Bibi Rinan taon. O siya, tanawa. Siya nas to pa, no? Tawa. O, kugos pa. O. Nagugos si Dr. Renante kag Baby Renan. Basta nindota ay. Di atol ginawa mo sumama Amerika. Salvahisor man to. Magguba niyang kalibutan tao na itong malditang mag-picture-picture me. Kagwapo nilang amahan o kanak. Pareha silang naon, no? Awa. Gwapo gitingali mahanan ni, no? Sumakabhilak naman sa karya. Pero kung malipay ng dadaan ka picture ni Bibi Renan. Kunya, pakapil mo yung doktor. Kugos pa. Nalipay lang ko ini, Gino. Salamat ha. Salamat din mga pictures. May mapagbiyaan lang ako ni mo din. May problema na. Balik din ko dito. Aron na ako inig uli taong Amerika. May buong sa to. Sige, ayaw lang ka diya. Mori lang yun ko. Sige ha. Mapahiyumon kayo si Dr. Renante. Yan nagkukusi ang anak. Walang siya kaliputan. Yang iyang dugo. Mao'y naglapay sa kaugatan ni Baby Renan. Dr. Renante. Huwag ka lang mahibaw kung unsa ti ka kamahal. Karon, naghukom na ko. Naibaw na ko sa angay kong buhaton. Hello, Talia? Yes, Dr. Renante. Nanawag ko kay... Kaya nakahukom ka na. Unsay mo na hukman, Talia? Imo na ang akong anak. Sigurado ka na, Talia? Anong imong desisyon? O, Dr. Renante. Tuhod kay mituog ko sa imong saad nga panggaon mo ang akong anak. Nga padakon mo siyang malipayon. O buutan sama nimo. Ako nang isaad mo, Talia. Okay. Kinusta man ta magkita? Kinusta man kumupirma sa pagpasagop ko sa akong anak? Manawag ko sa abogado. Ug sa DSWD. Sige. Sige, Dok. Bye. Salamat, Talia. Bye. Dr. Renante, may katungod kang mo atiman sa imong anak. Busa, ako siyang ihatag kanimo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginhawa, tayo ay magsasama. Erika, wala tayong problema. Ha? Nga naman lang. Makikita na nato si Talia. Iyan ang ipasagop nato si Baby Renan. Yes! Sa katapusan, legal na gid natong anak sa Baby Renan. Kumusta naman ang atong bugoy diha? Tanawa ra gud oh. Nagliraw-liraw ang mata. Murag nakasabot nga ato na gid siya. Manawag ko sa abogado o sa DSWD. Kinahanglan makapirma na si Talia nga iyan ang ipasagop nato si Baby Renan. Kinahanglan gyud. Aron wa na gid siya bisan kamay na lang nga katungod sa bata. O kinahanglang manglarga dayon ta Renante. Manglarga? Mabakasyon ta. O ba ni Baby Renan?
Untag, ganahan mo ka Australia ni Brignit nga akong palit para niya na. Oy, narinig ka di sa lasala, day? Oh, ano sa lubon ng naon ni mo? Palabi, oy. Bini mo, ako sa, idaot mi ako. Sige, kung naon na nga luoy kay ka. Nanawag na ko ni Dr. Renante, Gino. Unsa, nanawag ka? Nga naman, unsay mo tuyo diya? Muperman ako. Sa ilang pagsagop ni Baby Renan. Ha? Oo, may noon. Pero na, pagkapadayo na kasi mo kugulingong kinabuhi, Talia. Kaha. Unsa ko kang anong kaha man, ha? Magkapadayon ka ako sa unahan karon. Ngawa na ang akong anak, Gino. Ano na pa kay kalipay nga nagpaabot na ako sa unahan? Pida, kinahalang buhato ng imo, day. Kinahalang mangita kasi imong kalipay. Barog yun, ayaw palupi ka ng unos ang kinabuhi. Tod, kano sa mo magkita nila, ha? Si Dr. Renante. Hello? Doc? Talia, kumusta ka? Naibaw naman tingali ka sa akong gibati karon, Doc. Nga na nanawag man ka? Kuan. Kano sa makamahimong makikita na mo ni Erika, Talia? Ikaw na yung mahibaw sa tanan, Doc. Okay ka kung karong Friday? Okay. Sige, karong Friday. O, dadaan ba din niya sa Baby Renan? Sorry, Talia. Pero mas makaayo ni mo kung di lang una ni mo makita ang bata. Magkaayon ako. Oh. Kinahanglang inanay mong malimtan ang imong anak. Sige. Ikaw na'y bahala sa tanan. Sige. Karong Friday. Kuhaon ta ka sa imong gistaran karon. Ayaw. Nganong di makamahimong kuhaon diha? Ako na uwan to sa dapit na itong abutan, Dok. Okay. Sige. I-text lang ako ang oras o ang dapit. Sige. Okay, Dr. Renante. Sige. Bye. Bye. Kaluoy niyang pamation. Ingon sa mabatyagan ako ang kasakit sa iyang dugan. Nga hingpit na siyang makuhaan sa katungod sa bata. Renante, dali na yun. Si Baby Renan, tanawa. Ha? Naunsa ba day si Baby Renan? Tanawa na good. May pahiyom siya kamay, Tanawa. Murag yun, ikaw Uy. kung mapahiyom. Tuod, no? Hello, Baby Renan. Ambi. Arin sa ka ni Daddy, be? Dali. Ugma. Magkita nami. Ug mupirman ako. Aron hingpit na nilang maangkon ang pagkakinikanan ni Baby Renan. Maunagid kini ang angay kong buhaton. Kinalang ikauban ni Baby Renan ang tinuod niyang amahan. May dagong katungod si Renante sa bata. Kinalatunan ko na ang pagdawat. Ngawa na kanako si Baby Renan. Nga ang iyang ugma ang labing importante.
ang iyang ugma. Uban siyang tinuod nga mahal. Asa man nato pick-upon si Talayang? Musugan na siya sa opisina ni Atty. Minggito. Kung makaperma na siya, ako nag-cute ang legal nga inahan ni baby Renan. Mas may pagkidagyo na to ang baby da. Erika, dili na natupunan ang samad sa kasing-kasing ni Talia. Mahimo ba? Nga na bang concern masab kaayo kaniya ha? Kung unsa may ang bation? Tungod kay inahan siya. Ug matod pa ni Mama sa buhi pa siya. Nga ang mga inahan, mag-uulgod kung mawa ang ilang anak. Kasakit nga murag ikamatay ang bation sa usa ka inahan nga mabuwag sa anak, Erika. Busa, dili na natupunan ang kasakit ni Talia. Wumasa siya batasan nga pagkainahan? Mamaliki ako siya anak. Busa dili siya ang ngayang kaloy-an Renante. Sa akong nakita kan Talia, dunay dakong hinungdan ko nga nung iyang gibaligya nimo ang iyang anak. Aambot ba? Pero, klaro kayo nga napugos lang siya. Pugos good town. Siyang mihagad na ako, no? Mga, ako siya kitabangan. Tungod kay gusto siyang madato. Gusto siya nga makalampo siyang pagtuon. Oh, kana. Mo tingali na ang rason. Niya na ta. Naano si Talia. Okay, Ma'am Talia. Ari na ta sa relinquishment. Ani ka pirma din sa deep o voluntary commitment. Pagpatuod nga, gisurrender na nimo ang imong pagkainahan sa bata. Permanent talaya. Talia? Unsa mga talaya? Mo perma ka o dili? Mupirma ko. Salamat, Talia. Okay. Maayo kay nagkahuna-una ka na cute. Nga ipasagop na nimo namo sa hingpit si baby Renan. Okay. Nagbuwag-buwag na tatalaya. Erika, unsa ba? What? Okay. Okay. Sige, doktor. Ma'am Erika, muna na ko niyo sa gawas. Dinhi ka lang, Erika. Love. Nga ba sundan pa manggit nimo siya? Huwata ko diha. Excuse me, sir. Wala gid magkatuwas sa akong anak. Wala gid bisan gamay. Asa man ko inipahingon. Gusto ko mapabuhagay sa akong gipati. Talia, huwata na. Sa doktor natin, nga nung misunod pa mag-inisyan ako. Dili ko kapugan ang akong gipati karon. Dili na ko mag-isulti pa niya. Talia! Pinarang magpalayo na ko. Talia, please. Huwata ko. Please, doktor natin. Dili ko gusto makakita pa ni mo. Para na kong mamatay sa kagoon. Mahal ta ka. O gaga kong anak. Pero kinahalang kalimtan ta mo. Nay, taxi! Taxi! Talia, ayaw una. Asa pa may tuyo mo. Gihatag na ako ninyo ang tanang katungod sa akong anak. Maluoy ka. Patayop na ako. No, Talia. Gisakitan ka, di ba? Natural lagi ni sakit nga akong gibati, Dr. Nante.
Inahan ko. Nga nabugtangan og anak. Basta, dili ka makapabot nga mo katawa ko. Pero, nahibaw busab ka. Nga nagilty ko sa imong reaksyon karon. Dok, ay nalagog tagna. Please. Mula ka na ko. Magpalayo na ko ninyo. Huwag ko salang kabuti ang ibalik ko paghangip ni Dok. Ayaw tukuting pasakitan sa langit tawa ang akong anak. Ngayon mo ng anak karon. Talia. Adjust to. Talia. Dawatan niya. Sobre. Ako rin pabaw niyo. Aron makapadayon ka sa unahan. Sa pagbugtaw sa imong damgo. Salamat na lang, Dok. Okay na ko sa kung nakuha ka, Mang Erika. Talia. Dok, please. Please, buhay lang ako gamot. Sorry. Sige. Pag-ayaw-ayaw na lang. Salamat. Salamat, Dok. Ukuspan ko. Mahala si Bibi Renan. Sumakit sa tinuod ni mong anak. Ug magmalinaw na ko ni anak. Isa ako pag-usap, Talia. Panggaon, ug higugmaon ko ang akong anak. Salamat, Dok. Salamat. Adios. Please, Noy. Please, larga na. Larga na, please. Tagi ko kusog nga malabang ko kining kasakit nga akong ibati karon. Sakit. Sakit kayo ang akong sugan. Wala akong mamatay sa kasakit. Ano ka Ginoo? Atake ko kalingon. Day, okay ka? Asa mo ka, Day? Sa Daplin, sa dagat, Noy. Ihatod ko sa Daplin sa dagat, Noy. Sakit tapusan? Wala na kita'y problema, love. Ato na yun ang katungod ni Baby Renan. Ako na yun ang legal niyang inahan. Manglagat na Renan, mamakasyon ta. Mag-celebrate ta sa atong kalampusan sa layong dapit. Hey, love! Naon sa man ka? Mura magkakuha sa mong kaugalingon. Ha? O sabi na ka pa busy sa mga naahuna, ha? Huwag ka malipay sa hitabo karong adlaw, ha? Ambot, Erika. Unsay ambot? Pagtarong ra, love. Di ba mo man ni imong gipangandoy? Busa kinahanglang magsadya ta. Magparty ta. Dili ti nga maayo nga magparty ta. Unya, dunay nagkilak, Erika. Nabala ka kakang talaya? Oh, Mahimo pagdili ko no pakiton nga nabala ka kaniya? Erika. Wa ka ba maluoy bisan gamay ni Talia? Wa! Iyan gusto nga ibaligya na kong iyang anak. Busa dili may tabong maluoy ko niya. Wa siya kasing-kasing nga pagkainan, love. Mas importante para ni ang kwarta. Pero, nganong dili man ang umuwi ako nakita kang Talia. Unsa? Abi mo, Erika. Sa dihang gisundan ako siya kanina. Mura siyag usa ka inahan nga namatyan og anak. Da! Nagpadugang lang to sa pusta. Magpapuno tingali og dakong kantidad. Maong nagdrama. Nasayop ka, Erika. Wa siya magdrama. Tungod kay wa niya dawata ang kwarta nga akong gitanyag niya. Unsa? Ihatagan mo siya kwarta. Oh, dakong kantidad. Aron mahupay ang iyang kagul. Aron mausab niya ang iyang kinabuhi. Pero, wa kini niya dawata.
Busa, dili ko makatuo nga wa siya sakit eh. Mabasa ko sa imong mata. Nakita ko ang daghang luha nga pinugan Erika. Nakita ko nga mahal niya ang iyang anak. Renato, Giguba na to ang kasing-kasing ni Talia. Day, di anak ta sa dapis baybayon, day. Niyara nga akong bayan, Loy. Day, mingaw man din he. Balhin na og baybayon nga daghang tao, day. Mas ganahan ko din ni Loy. Ha? Diya ka na. Day, ato na lang ko. Sige, Loy. Og salamat. Unsa may akong buhaton karon? Hangtod sa hangtod na nga dili ko makita si Baby Renan. Abi na kung sayo na ang ipabuhat ni Ma'am Erika na ako. Abi na kung kaya rin akong ihatag niya ang akong anak, pero dili man di ay. Ka naman, Ginoo. Ka naman, Ginoo, maghiwa-hiwa ang ako kasing-kasing karon. Nawa na ako si Baby Renan. Ingon sa katuwas ako kasing-kasing ang nilangkat niya ka na ako. Ang dagat. Marag na naman ako ang dagat. Baby Renan. Anak, sorry. Sorry nga. Hindi kita makita. Hangtod na hangtod. Ginoo, pasilo ako sa kumbaton. Hindi kita na ko kaya. Hindi na ko kaya. Kamatay ko ganyan patawa sa akong anak. Ginoo, pasilo ako. Pasilo ako. Pasilo ako at tapusin. Adjustin ako! Talia! Saan ibig mo? Punsa ni! Ayaw! Ayaw! Buhay ko! Dili! Dili kayo mo buhian, di ka? Di ka sa paghigong, Talia! Dili ka tigyan si mong kinabuhi! Kung saan, patuki ang kasakitan! Talia! Talia! Pero hindi na ko kaya! Hindi na ko kaya! Mamatay ko sa kasakit! Mabuhay ko! Mabuhay ko! Ayaw! Gusto na ko mamatay! Nawa na ako, anak! Hindi na ko makakitapan sa ako, anak! Dili na tinuod! Napag yung anak! Kung pahimo ka pa magkakatay niya, kay buhi pa siya! Nagkasabot ka! Ha, Talia!
Dili ito buhi ating Natalia. Paghihimo ka pagpagtalo si mong anak. Kung buhi ka. Nagkasamot ka mas buhi pasabot. Ha, Natalia? Dali, ato na sabi magsulti. Dali, please, ayaw maghihikaw ka. May paglawam ka pa, Natalia. Dali na rin, Nante. At anong planuhon ng atong biyahe? Ikaw na'y bahala, Erika. Kung unsay gusto mong mahitabo. Uy, tanawa. Nasa baby Renan sa gawas. Hello, baby Renan. Dok, ako na yung pasuod ng autos grahe, Dok. Salamat, Gino. Ya, kamusta man inyo lakaw, Dok? Nakapirma na gid mo? Ha? Kapirma ay gid mo? Oo, Gino. Legal na namong anak ni Erika si Bibi Renan. May pirma gyus Talia, Dok. Oo, Gino. Todd, may isugo ko nimo. Ato orning sekreto, ha? Unsa man na, Dok? Ato si Talia. Ug ihatag niyang kwarta. Ug amami una siya kay nag-uultog maayo. Oo, niya ang akong trabaho dili. Ako na'y bahala mo rason. Sige, lakaw na, Gino. Sige, grahe sa na akong auto, Dok, ha? Osbon ko, Gino. Susiha ko na unsa si Talia. Kay guilty ko, Gino. Nabalaka ko sa iyang kahimtang. Looy kayo siya ganinang tanahon. Muragwa siya sa iyang kaugalingon. Sige, Dok. Ako ni bahalang Talia. La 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 la. La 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 la. Lolo? Ay. Nato ba sa baby Renan? Oh, ako yung napakatos. Lalang to sa sluyo. Ngano si mga itong luyo? Basta na ako mo ito siyang luyo. Umut. Natug na Amerikan, tug bata. Oh, labing maayo. Kanya, kumusta naman ang ay. inyong lakaw? Papa, okay na kaayo. Ligal-ligi na mong anak ni Renante si baby Renan. Uy, hala mo ba? Ay, congrats, mamoy. Thank you. Kunya, si Talia? Da, bahala na to siya, uy. Ang importante, nga amo na kit si baby Renan. Pero looy sab siya hunaw-naon, oy. Luoy ko taon. Mao. Nga malipay man to siya karon kay daghan siya kwarta. Baby maker ko niya sa Liano. Abi una si Bibi Renan, Lulong. Oh, sige, Dok. Oh, dara, Dok. Bibi Renan, magpahingin ta na. Naunsa man to sa inan. Mura man tuwa kayo malipay. Ay, ambot na ng tawhana. Naluoy ko na siya ni Talaya. Huh? Dili ang kaluyan ang mga taong naong og sapi, Papa. Dali. Sagay sa auto. Giluwas ako ni mo, Roger. Naibaw ko si mong gibati. Ug kabuot sa Ginoo nga. Nakita na mo ganyan na si Dr. Renante. Napre si kasada. Nagsulti mo. O nakita ko nga. Naghila ka. Di ka ganina. May toyo ko ditong napita. Sadyang nasigpatan kang dagdagan. Mudulan ako nimo pero nakita na ko ang doktor nga nigukod nimo. Mau mi palayo na lang ko. O sadyang misakit na kag taxi. Isundan di ka. Oo. Iko po ni akong jacket. Iko po. Nagkurog ka. Talia, unsap ginitabo? Ha? Wala ko'y anak, Roger. Sige, padayon. Mas maluwag na imong gawati karon kon. Musulti ka na ko sa tun. Ipasagop ko na kang
Dr. Renante o kang Amerika. Si Baby Renan. Mao nga wa na ko'y anak. Wa na ko'y katugod nga mo tanaw. Ug mo hikap niya. Isa sa pagtanaw na. Dili na ko mahimong matanaw mo, Baby Renan. Talia, dili pa katapusan sa tanan. Bisag kapila pa sa gupas si Bibi Renan. Sa atubangan sa Diyos, ikaw paghihapon ang iyang inahan. Tungkol kay gikan siya si mo sa bagay. Ug kana ang dili na mausap. Mamatay ka nga inahan ni Bibi Renan. Di ba kung dakong sa iyo pa mo pabaligya sa imong anak tungod sa kalisus? Dili ka na tinuod. Unsay dili tinuod? Dili tinuod nga. Nga tungod sa kalisod mo ang gipaligya kong akong anak ang Amerika. Dili. Wa kong kasabot. Unsa man ay rason? Bisan kung unsa pa'y mahita mo. Ako paghihapon ang inahan ni Baby Renan. Wala kong katapot nga mga timan niya. Pero, may mapagkumutanaw niya, dili ba? Pao ka nun. Mahimo ka pang mutanaw sa imong anak dali. Pero ang saon. Kinahanglang magpatabang ka sa amahan ni Bibi Renan. Amahan na. Ni Baby Renan. Oo. Kinahanglang ka mong duwa ang magsabot. Si Dr. Renante na ang iyong amahan. Ang tinuod niyang amahan, ang kinahanglang mo tabang ni Mutalia. Kinsa magi amahan sa imong anak. Sulti, tabangan ta mong duwa. Kinsa siya, Talia? Gusto ko litukod ang iyong hanapan. Apan dili mahimo. Talia, Adlaw gabi nga. Nga siya lang ang suhod sa kong kasing-kasing uhuna-huna. Apan bisan sa pagpangandoy sa iyang gugma. Usa ka na kong sa. Kinadili ang paglitok siyang pangan, Roger. Sorry. Talia. Asa naman ka? Mapauli na. Ihatod na ka. Roger, salamat na lang pero Sorry, Talia. Dili ba mong mabuwag ko mo karon? Kung malakaw ka, sundan ka. Bisag asa. Maong sige na, sakit na lang. Ihatod ka bisag asa ka. bisan asa. Oo, bisag asa. Nga gusto mo atuon karon. Akong gusto. Gusto ko nga makuhaan bisan kamay na lang ang kasakit sa kundugan. Gusto ko malimot bisan kaniyot lang na Baby Renan. Okay. Kung masugot ka, o kung masalig ka na ko. Tugunti kong tabangan taga makuhaan ang kasakit ng mong gibati karon. Day! Talia! Day! Uy, mingaw ang kwartong iyang giabangan. Asam ka ni Bayana? Ida, kung ba ko nga harta? Asam ka ni Bayana? Pero huwag mong ginoon mauli. Uy, ang ako amo, si Doc, kadiyot. Hello, Doc? Unsa man, Gino? Naana ka sa gistahan ni Italia? Oh, Doc, pero bugnaw mo kayong bahay, Doc. Huwag yun mo init. Wa may tao. Unsa? Wa mauli diha sa Italia? Murag wa, naingon sa bugnaw ang gyapong sodo. Hangtod mga mobilya ko, bugnaw kayo. Basta wala kita diri, Doc. Paabot na siya diha. Sige, Doc. Nabalaka ko niya, Gino. Dili mayo ang iyang hitsura sa among panabuwag niya. Oh. Luspat kayo siya.
Og naluoy kay ko niya. Mao ba, Dok? Agoy, hain ka tatong lakos taos taliya taon. Basta, paabuta siya diha. Kaysa na kita ugan ni mo, Renante. Tumanang akong gisulti mo, ha? Sige, bye. Pasyente bang imong kita ugan? Oo. Ang ako tong sekretary. Magisugo na ko niya. Mga una ba ta? Giandam na sa bagong kusinera ang lamisa. So, sila lang na lang o si Lolong ang muatiman ni Ibibiranan. Okay, masab silang duha, di ba? So, niya, kinasaman naman larga. Mubiyahe kita, Erika. Bisan, wa pa mabunyagi si Ibibiranan. Oh, ato na din siyang pabunyakan. Aron inigbiyahin na to, baby rin ang palasyo na siya. Excited na kayo ko. Excited ka sa tong biyahe? Of course. Gusto ko magpalhin-palhin at beach resort. Gusto ko ma-relax. Love, naunsa ka ba? Abi na kong excited ka makabatong tag-anak. Ha? Oh. Excited man bitaw ko. Nganong wa man gyud ko makakita nimo nga maugay mangunay og atiman ni Ibibiranan. Wa ka gani makailis niya diaper. Love, magpatudlo pa ko. Kinahanglan dili ko masayop kay... Lutanon baya ko. Kinahanglan manginahan ka na ni Ibibiranan, Erika. Kinahanglan mo puli ka sa tanang gibuhaton ni Talia kang Ibibiranan. Renante. Mo na atong tubong, di ba? Ako ang amahan ug ikaw ang inahan ni Ibibiranan. Pero murag wa pa nimo buhata ang pagkainahan ni Ibibiranan. Love, busy pa ko. Sabado o Domingo, ako'y matiman niya. Ang gusto nako nga atong idog si Ibibiranan sa pagkatok. Aron mabatyagan niya ang atong gugma. Ano natas akong bahay? Kinala makailis ka. Basa kay ka. Talia? Nakabati ka ba na ako? Oh. Ayaw kadlok na ko, Talia. Buotan kong tao. O ako mahadlok ni mo, Roger. Ugwa na ko'y gikahadlokan ka. Bisan ka matayon, buwan na ako kahadlok eh. Okay. Dali na. Manakanod tas bahay. Dali. Manghuwa mo na tayo sinina ni ate. Ang ko na. Ano lang nato ibutan din hi. Aron makabot tayo nato si baby Ronan. Unya, ang iyang baby Ron, anhi din hi. Ang gatas ug ang diaper. Inahan ka, Erika. Busa kinahanglan nahibaw ka na gyud sa buhaton sa atong anak. Lalang? Ikaw na ba na? Sud lang. Lulong si ma'am. Oh. Lalang ka luyo. Sa gabi na ko ba ito magluyo? Dada. Ola. Niyanas Ibibiranan, mamili ka. Sige na. Ipahilo na ng bata diri. Anhi sa kuna ha? Sa kama na siya ibutang Lolo. Nagmata pa mo na. Oo, Dok. Kama. Bukin na. Niyanas Ibibiranan sa kama, mamili ka. Niya siya magkamo ni bahala niya. Ako na bahala niya, Lulong. Sige na, lakaw na. Gawas na. Sige, mamili ka. Dokrinan. Gawas na ko, ha? Lalang! Ikaw mo kanyang Uy, nagmataman din among baby. Hello, baby Renan. Oh, ayaw paghilak. Shh, di gutom ka? Naiimong nap, oh. Kana ba? Mo drink it kag milk, aron mo samot kag nagwapo. Sige, Erika. Ate manauna ang bata. Magkape una ko. Love, gusto ko magkape. Dado na lang nako si baby sa gawas. Pakatulgan na siya.
Padadalan tayo kakapilin eh. Shit! Murag magkait ko namang bata ka na. Okay. Inahan naman ka ako. So, kinahanglang ma-close tang duha. Okay, baby Renan? Okay na ba kini akong gisulod, Roger? Oo, okay na. Parehas mo gawas ni ate? Okay. Mga ta sa gawas. Isuliti ka, arabalingaw ka. Ato ta sa taps mangaon. Kagit-kit. Yan ko, cellphone. Si Doc. Hello, Doc, nante. Nauli na ba si Talia, Gino? Yun ay problema, Doc. Kung yung Talia. Hain ka to. Kung baka ito maghikog. Gino, pangitaagin si Talia. Ayaw pagpauli direk kung dili ni mo makitaan si Talia. Oo, Doc. Naglain sa pita akong kabuhi. Una-una niya, Doc. Hain ka ni Bayana. Di apa diri ay mga butang, Dok. Ug ako gipagutan ang tagiya diri sa bahay nga iyang giabangan. Wa ko nila kabantay na ulis Talia. Ginoo ko. Asa maka siya karon? Mauligi na, Dok. Unsam kay nasuod sa uwa to Bayana. Ang ako lang mga makabalita lang ta dilaya sa taytayas man dawi. Di lang unta ka na niya buhaton. Sige, Gino. Lihok na. Pangitaa siya. Suhira ang syudad. Aron mahibaw ta kun hain si Talia. Oo, yes, Dok, yes, Dok. Sige, bye. Bye, Dok. Uy, walang taon Talia. Unahin mga taon karon. Pakita taon, oy. Kag-ulbihan ako, ani. Ang ako lang kung makahuna-huna itong nautan. Haim gud ka si Talia. Dili gud mawa sa kung nauna ang iyang padakway. Bugnaw kayo ang iyang kamot nga nagkurog sa diyang akong gipukan. Hain makasya karon. Dili lang gid unta siya makaunaw na og dautan sa iyang kinabuhi. Kinuo ko. Bantay si Talia. Upaya ang iyang mga kasakit karon tungod sa ang pagkuha sa iyang anak. Yan na si babaw sa syudad. Mangaon na ta. Ano ta ng mga restaurant, oh? Ano ta mangaon? Ako na address pultahan. Okay, sige, kadaw na. Lami na lang mga pagkaon diha. Pagkapili kami sa gaon sa imong gustong ipaluto. Dali. Manood ta sa restaurant. Dali. Okay ka lang? Ambot? Taliakin na lang manikamot ka. Manikamot ka. Dali, manood na ta. Waiter. Ato dito sa gawas, mangitag table. Yes, sir. Hain naman ni si Renante. Wa pa magyud masod. May ganit kay nahinanot na si Baby Renan. Kana ba? Matug ka lang, ha? Aron dili ko sa puto nimo. Pangitaon ko pa si Renante. Basig tuwa siya sa lawn. Love? Nga na, pa man ka matug. Wa pa ko duka ay ka. Kumusta naman si Bibi Renan? Nganong imo magibiyaan? Natog na og maayo.
Ako na itong gialihan ng unlan. Di na maglangas kay. Puyang pabaya to. Ikaw ba? Nagkabantay ko ni mo. Mura ka magnahasol? Unsa na kay nahitabo ni Talia karon la? Bullshit! Erika, Di na magsige magkagisgot ni Talia. tungod kay nakonsensya ko sa atong gibuhat, Erika. Dili mawa sa kung nahon na ang iyang naong. Nagsakitan na umayo. Leche! May ba dili ka magkisgot at bayan, ha? May mabag mo padayon na tas atong kinabuhi? Naan na tayo anak! Siyang importante na to karon, di ba? Pero Erika, nahadlo ko. Nahadlo ko nga maghikog si Talia. Hikog ba, Uroy? Kabagag na atong bayan, ha? Ayaw na siya ko na hunaari nante. Pero nabalaka ko. O mahilo na lang ko. Kung mahibaw ko nga wa siya gibuhat nga dautan sa kagalingon. Karon mga orasa, ang labing lisod alang kang Talia, Erika. Karong taknaa, nga dili niya tupad ang iyang anak. Renante. Talia, kagamay rin mo gikaon. Dili ko magkatuon sa pagkaon, Roger. Ingon sa mo papaginis ako nutunlan. Okay, okay. Ipaputos lang ta na. Oh, Talia? Naon sa ka? Roger, Talia? May gibati ka ba? Sakit pa imong tiyan? Unsa man, ha? igutom na nga akong baby, Roger. Ha? Nganong nahibaw ka? Ang akong dugan. Nigutok na ang akong dugan. Kigutom siya. Basta ko siya patong siya ni Amerika. Ha? Roger, kigutom na ang akong anak. Kigutom na siya. Tingtutoy na niya karong orasa. Basta baliwa lang siya ni Amerika. Nganong hila ka, ha? Baby rin ang nano. Gigutom ka? Oh, huwag man lagi mo hutang imong katas. Tutoy na. Oh, nganong iluwa man ni mo? Nausa man ka? Roger, basta hindi pasagda nila nga akong anak ka maghilag. Talia. Kalma lang. May agas na ang gata sa kundugan. Buti pasabot nga. Nangita na siya ako. Nangita siya sa kundugan. Roger! Kung sa mabati na ako ang hilag sa akong anak. Si Baby Renan, gutom siya. Gusto siya matutuhin ako. Talia, gusto na. Gusto na. Dali. Ari hilak sa kundugan. Magtasangtad lang kong maingon ni ini. Namura kong mamatay sa kabingaw ko ni Baby Renan. Basin natuwag lang sila. Basin natuwag sila si Dr. Hernando si Ma'am Erica. Pasagdahan nila nga akong anak. Dili ko tuog lang pasagdan ang bata, Talia. Salig lang si Ginoo. Dili niya pasagdan ang imong anak. Para akong mamatay sa kasakit. Sige, hilak. Hilak lang, Talia. Habuatan ng kasakit yung mundugan. Hilak lang. Huwag na sa kuto, kiling akong kasakit. Kinahanglan pangayoon mo sa Ginoo ang kusog, Talia. Sakit. Sakit. Yan kaya nga akong dugan. Gusto kong buhok sa akong anak. Gimingaw na kayo ko sa iyong baho. Gimingaw ko sa baho ni Baby Renan, Roger. Basta.
Talia! Talia, asa ka? Talia! Night that I love to. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang Binilanggo. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Bidad sa direksyon ni Ray Bores. Dalit ka na to sa RMN Drama. Buto ka listeners, ang part 7 sa Gugmang Binilanggo. O karon dito na magbasa sa inyong comment kay taas na ning comment no, murag natigom jud no. Ang una nag-comment si Rosalie Ordinesa. Hello idol, kumusta? Daghan salamat sa pag-upload sa nindot kayo ng drama. God bless you. From Pawan, Abukayan, Balamban, Cebu. Salamat kayo Rosalie Ordinesa no da sa Abukayan, Balamban, Cebu. Si Lini Umiga, unsay diet nimo sir? Maintain man nimo imong weight. Mag 2 years na ba kung subscriber nimo sir? Wa jud ka na nambok or nag-add man lang og weight same ra gyapon. Maora man ya. Kung diet, murag ang ako ajod dili ko tikaon og mga dili kay nga og kuan kanang mga karne, mga ka-listeners no. Mo siguro murag wa kay kumudak ko no. Ako ning agi ko dako ka man ni agi. Naging mga tuig. Pero ang nahog jud ning diet ako aga di ko tikaon og kanang kuan karne. Mga kaning baboy, kaning baka, makakaon kog manok panagsa. Manay okasyon makaon kog mga lechon manok panagsa. Pero di balik kay jud ko di ko makaog mga karne. Pero dili ko kuan, dili ko sabadista, disag ko kuan. Disag ko Muslim. Di lang jud ko mukaon. Ug kana mga yunan na, mga karne, kaning baboy, baka. Nya murag ikaduha na kung ano mga vegetarian siguro ba mga ka-listeners no, pero lahi tang vegetarian tud kay murag likay jud sila tanan sa mga kuano mga tanan manok di sila mukaon na murag di kini sila di ba na sila mukaon isda nakasubay ko na mga ka-listeners sa una ka ng vegetarian likay jud ko tanan sa mga kuan ba sa mga karne isda likay ko na tanan sa una. Perting gaana sa timbang ato sa una. Murag di gid musaka kung timbang diya kung lawas kay nipis ba. Samot na kasi kung diya kanang exercise sa una dagan. Lang kinagaana na kung timbang ato. Na kusgan ba. Sukad nga. Nimbalik na kung kaon og kanang ginagmay mga kaon na kog isda. Kaon padagsag manok. Yung kuhan akong timbang yung saka-saka itong gatrabaho ko sa una sa mall kaya di kalikayan makakaon ko ng mga kuhan sinabong baka kay na may manghatag gutom sa balabi nagtrabaho bitaw kag mall gutom mo to nga kang time makakaon jud ko sinubang baboy kay na may mga amigo na mo na trabaho ka ng restaurant ba so makakaon ko sa una. Pero tungkol kay maintain kung sig jogging, exercise, mo tong wadyo ko mudak ko, mga ka-listeners, no? Ya, karon bisag tagsan ako mag-exercise, kuan man, di man sa kuhingaon ng mga karne mo, nang murag natanaw ni Lini Umiga na ko, murag maurag hapon, no? Salamat kay Lini Umiga, no? Maurag na akong explanation, Lini Umiga, no? Unya, si Rosalie Buti, kinalan nga, mutugaan jud sila, sidya og mabiyaan na si Erika. Salamat sa mong comment sa libuti no. Diyan yung reply po si Pakatang no. Ay bad ka anti minyo na si Erika nidra mutugaan para sa tinuod dili biyaan kay asawa si Erika. Salamat sa inyong mga comment no. Nya si Perulin Tibis kinadagan ng heart niya comment. Salamat Perulin Tibis. Si Miss Lynn Sapiula thanks sa pa yan. Nya si Rhea Grace Alon, hi sir, as lang ko, naa ni sa Spotify. Pasensya no kay wala ko nagkuan sa Spotify no, wala ko nag-upload ha no kay another sa na kuan anang gasto sa load. No? Wala na ko i-upload ha kay
murag sa mo talabad ang og daghan akong account nga trabahoon ba. Unya si Lini Umiga nag-comment kay si Rosie Bisin part 7 boss nindot na kaayo ang sumpay. Salamat naman ang part 7. Unya si nairing katingog ba madungog ninyo. Si Lini Umiga wala di ay fiber X converged internet connection da sa lugar ninyo Sir John kay mao man nagamit sa balay namo home based BPO agent man akong anak. Nindot to bisag 2K monthly pero sulit. Nindot po tayo na yun nana no. Lini Umiga. Ari diri kay agwantar ko diri sa kuan sa mobile data no. Nya napugos ko gamit sa dito kay maura may murag pabor diri sa lugar. Ang dito, ang Globe ug ang TNT wa gyud. Kamang gyud ang yan. Mausik lang gyud og magpaload ko. Munang ning gamit lang kog dito no. Unya gasto lagi po kayo ning dito kay mahurot man munang na lang ikuanon dunganon na lang ako maka-edit ko daan upload ready masayang load ba. Si Junbert Bagyo sa mundo nakapalit ko na flashlight gidublihan ako battery para dugay gyud malubat ang battery ana kay 18650 color pink doll. Salamat Junbert Bagyo sa mundo no. So ito gid si Junbert Bagyo sa mundo ko mga gadget no. Si Bugay 69, nice drama. Salamat Bugay 69. Nya si Mami Bisdak, salamat Lods with heart. Salamat Mami Bisdak po. Si Marian Laborte, hi, hello Sir John, maayo nasayo ang upload mo sa part 6. God bless you with sign of prayer og tulok apat ka heart nga na-plug no. Salamat kayo Marian Laborte. Si Catalia Smith, thanks Sir John. Wisa pa yan Catalia Smith. Si Lydia Ando, thank you Sir John. Mayunta, ubay-ubay mo ma-download kay Galaba koron mao akong lingaw. Salamat God bless. Salamat Lydia Ando no. Sa paminaw samtang naglaba no. Salamat kayo. Si Carl Hajani, hello idol with 5 ka heart o 5 sad kay emojing nagkatawa no. Salamat si Carl Hajani. Josephine Serato, salamat ani nga episode indot. Salamat Josephine Serato no nga giganahan kaning drama ha. Si Jidan, thank you sir sa part 6. Salamat Jidan. Ugway sa payan no. Shinais Waluhan salamat sa pag-upload loads. Pablo Waluhan from Davao City with kinarga ng heart og 5 ka emojing nagpayom. Salamat Shinais Waluhan or Pablo Waluhan no, sa Davao City. Salamat kayo. Nya si Manilin Sacro, kabayan, salamat sa pag-upload sa drama. Salamat dia kabayan no. Sa mo paminaw Manilin Sacro. Ug si Junifer Patulumban, salamat sa part 6 Kuya Jan, watching Oman with with heart niyang comment. Salamat kay Junifer Patulumban sa Oman no, sa pagpaminaw. Lini Omega, salamat Sir Jan, God bless, watching from HK para makabalo ka na kay subscriber dere po tawon. With emoji nagpayom. Salamat Lini Omega no dia sa HK no. Salamat kay imong pagpaminaw no. Nya si ani mo hagi po ning comment dai no. Ug ganahan jud mo puti ayaw painit tago permi sa adlaw puyo og aircon. Mao. Magtabitaw no kay gusto juga paputi gamit yung malong sabon paputi kanya init kayo makuan sad ka sitawag ani maitom gyapon basta mo gamit ka og sabon nga mahalon unya init ang panahon magpainit ka maitom posible pag mapasok no masunburn mo na nga tago gyud sa init no init sa aircon pinali ni Omega pa no tago sa aircon dili magpaadlaw no. Nya si Cheryl De Lima, nice jud with kinalaghan ng heart niyang comment. Salamat kayo Cheryl De Lima. Og si Lydia Ando, salamat sa part 6 idol dyan. Upload utro sa part 7 kay thrilling na kayo pero may kugatanaw sa upload section nimo. Salamat and God bless. Salamat. Daghan ba ning comment nimo kung utubasa ni. Sige na idol, please download na kay gawat ko. Waiting sa download, please upload na idol. Asa naman sumpay idol, waiting ko sa imong pag-upload all things. Upload ay na idol dyan.
Amo na ni no, Lydia Ando, pasensya nga dugay na sumpayan. Unya si Carmina Indaw, salamat sa pag-upload sa part 6 with upat ka heart. Salamat Carmina Indaw. Unya si Nilo Senior Lau, salamat kayo sir sa imong mga nindot nga upload nga drama. Dili man ko naga-comment pero nagapaminaw gid ko na napaminaw gid na ako sa imong mga drama. Unta sir, ma-upload nimo ang drama nga hangtod asa hangtod kanus unta imong kung mapansin taga Bohol tag Bilaran with tulo ka heart yung comment. Salamat Nilo Senior Islaw. Nilo Senior Lau deh. Pasensya no kay wala ko aning dramaha ba nasipet ko aning una kay wala akong gisave ning dramaha ba diha unta to. Nasipet ko kay wala akong gisave ba mo nang sayang wa na ko ma-save sa akong file ba. Pasensya kay Nilo Senior Lau no. Ato pwede try ni mo request ko ano na si Radio Drama Bisaya kay daghan siya drama. I-try lang dito request no sa kang Radio Drama Bisaya. Nilo Senior Lau kay tingali yan yung matagag panahon sa pag-edit no. Si Jean Ruiz nindot na kayo nga drama dol. God bless na tong tanan ug amping with sign of prayer o emoji nag-heart nya na ay laban lang no. Salamat Jean Ruiz. O si Lasido, salamat niya sa bagong upload o sa Payan Lasido. O si Mards Albero tin sa part 6 dol. Nice kayo imong mga drama nya with ka heart. Salamat kayo. Unya namilangaw naminos ang langaw sa kong vlog ba. Unya si Ira Mitikson, salamat sa part 6 load. Tsada na kayo ang drama within sa part 7 loads. God bless you always with emoji ng heart. Salamat kay Ira Mitikson no, sa papaabot. Marilyn Torres, salamat kayo sa drama number 1 kayo sa I'm listening from Canada with Limak Heart. Salamat kayo Marilyn Torres no, diha sa Canada. Salamat sa pagpaminaw. Og si Ima Madura, wow thanks sir sa paspas kay upload part 6 na jud listening from Qatar with na plug og heart no. Salamat Ima Madura da sa Qatar. Ya pasensya nga dugay ta nakasumpay ning part 7 no. Salamat sa inyong pagpaabot mga ka-listeners no ug sa pagsabot. Og si Luz Biminda Orales, thank you Idol Jan sa part 6. Waiting na pod ko sa next chapter. Excited na kayo ko. God bless you with sign of prayer og tulo ka heart. Salamat kay Luz Biminda Orales no niya. Taas-taas pa maning komenta ko doon lang ako ni kay saan natigo man. Medyo napagaw-pagaw na mainong ko. Na tiwaso lang na ako ni. Si asara mo to dapit ng mibasa. Luz Biminda Orales, thank you Idol Jan sa part 6. Waiting na pod ko sa next chapter. Excited na kayo ko. God bless you with sign of prayer og tulo ka heart. Si Perolin Tibis, salamat jud kayo Idol sa dali nga pag-upload ani nga drama. Nindot jud tanan imuhang mga drama nga gipang-upload. Malingaw jud ko kay tag dugay mahuman. Salamat kay Perolin Tibis no. Nalingaw ka niya si Gisa Mesias. Trailer na kayo ang drama sir. Salamat sa pag-upload sir. Waiting for part 7. God bless you always with heart no. Salamat kay Gisa Mesias no. Muna na yung part 7 niya si Aisa Alcosaibe, first honor and most punctual ko admin. Admin dyan, padayon lang sa pagbaligya, mayo na kay Dakog Siga. Salamat sa sumpay, dali ralagi ron. Salamat kay Aisa Alcosaibe no, na usahay nga dali, nasa usahay nga dugay para karon na dugay ta, pasensya kayo po ninyo no. Na, pasinpuhon, makabawi-bawi ra pa ni kamuta no. Salamat Aisa Alcosaibe no, niya si Lini Omega, kulang sa vitamins, if dali kaubanon og ang contributor stress tama jud sir mukulot pa jud mao gyud emoji na napong ni no. Salamat kay Lini Omega niya si Dalia. Hi, ma-stress man taaning Dalia mao. Si Chiri Dilima, thanks sir, please update the other parts sa Gugmang Binilanggo. Salamat Chiri Dilima sa pagpaabot ang drama no. Mao na ng part 7 niya si di man ko kabasa ni mo mag-Chinese man iyang pangalan sa iyang channel. Thank you sir, nice kaayo imong mga gipang-upload nga drama. Dugay na ko gasubaybay sa imong mga drama sir. Paabot mi sa part 8 sir. God bless. 8? Mag-7 pa man tingali ta. Sipet ba ko ka-listeners? Or part 7 gipasabot ano no. So sakto ba? Tay sa part 7 na kita ron. So, si part 7 ipasabot ni Kuan no, ni kining
Chinese man yang ayaw ko basa sa yangan ba. Part 8, part 7 taro no. Si Anflor, hi, can you please upload next episode until last episode? Please, idol, with kinaganang heart o sign of prayer. Salamat, Anflor. No? Nya. Si Pakatang, kuya, asa ang tanan episode ani with emoji nagluha, no? Pasensya, no? Kaya pag ma-edit ang uban, no? Pasensya, no? Si Rian Luwagi, boss dyan, karon pa jud ko kapaminaw ako internet, hehe, tigsunod sa imong drama dire sa UAA, go bat dire on boss dyan, with emoji nagkatawa, ipaningot, mo lagi no, kulbaa di ano, Rian Luwagi, amping lang di ano, dyan, buwa kanunay, si Anabil Lamban, dugay lagi ang next episode, ano idol, pasensya na dugay no, mga napansibi no, Anabil Lamban, si Lydia Ando, kumusta naman ka idol dyan? Oy, sa asa naman tao ng sumpay si mong drama idol gawat ko idol things. Muna na yung part 7 Lydia Ando, no? Pasensya ka na dugay, no? Si Chlo Mayor Domo, asa naman part 7 idol? Muna yung part 7, no? Pasensya nga nadugay. Merlin Machete, kadugay po ng part 7, oy. Muna yung part 7. Si Jis Marie, part 7 please. Muna na yung part 7, no? Jis Marie. O nya, si Mernally Jimperoso waiting sa part 7 mao na ni noon niya si daghana din ang comment na tigo man ni day. Sandro Salazar idol dyan ano ta pwede ba ko muhangyo sa imo gusto ko ma-order sa spot nga telescopic unsaon man ugasan na ma-order og unsay brands kay niya ako sa bukid sa Bislig nag-uma gamit kayo ng spot kay walay kuryente namo daghan salamat o pasensya sa disturbo. Salamat Sandro Salazar no. Ya ang tubag sa imong pangutana no kay nasa description no. Kung na kay naka-install sa imong cellphone ang Shopee app, kung na kay Shopee app sa imong cellphone, nig-click nimo sa description kay gitag mo na ko sa description katong flashlight no. Telescopic na flashlight sa diri man ka nag-comment sa part 6 no. So i-click nimo ng description nga na ay link sa Shopee. Muditso na sa imong Shopee app, no? Dito nimo makita ang presyo, no? Salamat, Sandro Salazar, no? Sa imong pagpangutana o in-out imong masubay, no? Dito sa description, i-click nimo sa link, muditso na sa imong Shopee app, no? Salamat kayo. Si Gisa Montesino, waiting sa part 7. Salamat, Gisa Montesino. Janet Bangkong asa ang part 7, Brother John, morning part 7, anya. Si Mi, comment, hello Mr. John, asa naman sumpay, ani, please sumpay na things with look hard. So, mauna yung sumpay, Mi, no? Salamat kayo sa pagpaabot. Mauna yung sumpay, ang part 7, niya, si Janisa Hostol, hello Dol, watching from Saudi Arabia, nahimuot ko sa akong kaugalingon kay napalpak ang trabaho tungkol sa akong pagpaminaw sa drama. Pero ayos kayo kay, nice kayo ang drama, wala akong stress with emoji nagisi, ugnay heart, ugnay emoji nag-heart. Salamat kay Ginny sa hostol, no? Sa pagpaminaw, nalingaw ito pagpaminaw niya. Na kuan jud napalpak na imong kuan. Ang trabaho, no? So, amping-amping lang sa pagtrabaho, no? Samtang naminaw. Ya, salamat kayo. Si Juniper Patulumban, shout out Kuya Jan, watching Oman from Bacolod City. Excited na sa part 7. Salamat kay Juniper Patulumban, no? Shout out ni mo Juniper Patulumban diya sa Oman. Ngagikan sa Bacolod City, no? Muna na ang part 7 nga imong giat nga, no? O, salamat kayo sa iyong pagpaabot, mga ka-listeners. Sa suligayon na po, mga ka-listeners, no? Sa mga gustong matanaw sa mong mga komedya nga vlog na sa Calcita Biners Official, i-search lang ninyo ang Calcita Biners Official, no? Ako lang i-type po para sa'yo ninyo basaho, no? Ma-search ninyo dayon. Yan na po yung Facebook page na mo, no? Kaya namin mga reels dito, no, sa Facebook page na mo. Pakipalo lang sa mga ka-listeners, no? Comment sa mo mga ka-listeners sa mga vlog kay para madasig sa mig kuan ba. Kasi na mo request nyo maghimo part 2 or sumpayan ninyong vlog para napamiat nga, no? So comment lang mo mga ka-listeners sa mga vlog sa Calcita Biners, no, para madasig bis paghimo pag mga lain pang mga komedya. Daghan pa ba may plano nga mga himuon nga vlog. Napo ko mga plano nga gusto na ko imuong katawanan ba. Pero pa na mo mabuhat kay tungod
nawad kadasig sad pa kay tungod taod na bitaw ming nakaundang. So manghangyo mi nga tanawan nyo among na comedy vlog nga i-like ninyo, i-comment sa ninyo, i-share ninyo, no? Nga, comment sa mo para madasig. Sabi na kung mga kauban, gusto na kong madasig sila ba para magkahiusan nagbalik, no? Sa amo ang mga comedy. Mga mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Ang pimo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.